lang hilin eh. Hi, good morning. Maadong buntag, maadong adlaw sa tibok kalibutan. Daghang salamat Lord na napokus sa katubangan karon. Pasensya na, pila ka adlaw wa ko'y video. Kaya matong na emergency, may dito mi sa Don Emilio. Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Manang karon na nakusbay, nakauli na ko. Sugod na pod sa adlaw Lunes. Ni kay sikay na punta. Itong bulhaton matag adlaw. At dawat na madawdaw. Itaw. Nagpokus ang serbisyo mabuntag. Nade ko din mo ron pila ka lugas. Yato dislong sa dunja. Taghuat ko nga pa kumaka katod mamubos ako sang banda. Kaya hapit na mga matay tungod sa kainit sa panahon. Busa ta kay hapit na mga matay aghang kuan banda nakadlaw na kain na tubig. Matay na. Matay na di kay hapit na sa imam kuan, hapit na imong gutok tag kuan. Uy, pag mga matay din, hindi na nanganguana, kuana, durok na. Shout de kung Mama Julian family. Yan nagisang kuan. Yang sada, ano na ho. Tanggal ko na eh. Nasutura dahil ron. Mamugo na naguras. Uy, kagog, di pabubuan. Kay pangamatay na. Anay putot. Naanay ng gutot. Tabangan sa ni yung tighuwaw kay luoy. A few moments later. Naluto na, hala ni ipon. Repair na ni na ho. Dagkakado, tagdis ra ni isa. Ihap. Kung pila'y maabot. Pade ko og kapayas. Grabe isda. Buano no gudron? Tara. Kita tanah ini. ID ko to. Mahawron, kapayas. Haras mamaalit. Parihara ba may di tigbawas adaw-adaw.
Tara, mukbang na po kapayas. Ang gabi? Terus siya mukhaon. Batong na nanggang kiya, adobo. Mi? Sampai tas sa tayo dun. Hindi mo gawas kay bagway tao. Tugan na ito na mata. Walam to kay bawang naka. Sampai ta. Hilabi. Kapan? Kami na ba? Mahugad ako. Mukha kapal si Kia. Payas. Kuha na batong. Tangan na adobong batong lang sa naron. Tara. Kadwa kay slice na. Waba yung tabang nagkaon dani. Di maski yung mukhaon. Juliana di pud. Liksian di pud. Di man sila hilig kapayas. Ako bitaw. Di po ko hilig kapayas sa una. Pero sa kansa na operahan ko. Mukhaan ko. May nangalong. Ngit ako kapayas kay. Kanang problema na kanang lagi ka na kong gioperahan, wala ko'y updo. Yan ko kano na magbawas kada adlaw, mabot pagtagapat ka adlaw. Mo din yung problema. Walang di po kakagukra, bis kay aban may kakagukra kay makunay makapa. Dagnod parang kalibang. Ang problema mo kan kong ukra kay madlak man ko, kaya ito kang ukra. Aksin man kong suka, madlak na ko. Nilusun ko maka-aksin kong suka. Kaya bawa na mo basta magsuka ko, madlak na ko. Ang pagkaan nga gusto nang makaon nga. Di mo reak agahang ginhawaan kanira. Kapayas, mangga, hinog, dinang hilaw. Nangka, ukirani. Sabi, niya kas tubig bi. Kaan ko, manang. Kinahanan to kulang ko kapayas. Nakoy tinanong mo, may bunga. Di ka bunga ron kay sunog na mga tanam, sugod na. Mga sa tubig. Namang tubig gani, at ang atang gani namang tubig gani buwagas. Kung pasensya na mo, tamang problema, ang isir, ang problema, kamo lagi, nga ba nang tanang ano kung si kung kakapayas, so ang sakay ba para asan yung kapayas. Para karon, pila ka adlaw ko nagbawas. To emergency may dito sa Ubay, alas, Wibes mininga to, Wibes Biyernes Sabado, Domingo Lunes na karon, wapak ko nagbawas. Manang lingkamong tuloy tagkapayas. Ang kilo bas kapayas kay sa 50 kilo. Guway sa 50 di kakaog kapayas. Kay may mga tanom. Dahil mga kapayas gagmay sa yaon, di pa panahinog. Dahil kapayas kasada pinutos ni nanay gipo niya isa. Wa po to nahinog, hilaw. Sige yan ka anda tunon hilaw ka na. Tung hilaw nga ngani. Nga nili ka. Okay. Madal ka mukha mo kada ko. Ha? Ayos din yan. Kana kay may mama. Kita may hungot ta. Mga usod na ay.
Napin sila dani, masunod daw, matuna po din Curtis. Baka ko. Ako lang eh. Ugos. Isa ron be. Sarap sana ng ugos ah. Pizza. Tawa sa ron pizza. Ugos 6 na. Na, ugos 6 na. Hapit na among triumpo sa among patron, Senyor San Agustin. Ano ko, hapit na triumpo. Si tayo sumukaan makalani. Ang sila mga ani-ani kay uban may mga sa tayo kunong kuan. Meron yung pamahaw ron. Alin do ba? Anda na po dre. Imo ni sakyang. Ha? Ano mo kada ko? Sit out dia ko ni Mama Jolie hala sa padung nag 7 nun kya 6. Tanawa sa kaw. Tuwa, di ko kita lalo. 7 na siguro ron, di ron 6. Nanaros Mama Jolie padung. Tawa ko. Wah, sulpon nga nag-una kamera. August na. Sunod September. Hapit na. Na, mga lalakyang. Atris kalendar yo. Atris kalendar. Na, palingat kong agot. Makapalingat ko. Di, atris kalendar tanawa. Kadali ra. Kay, nagtuko 7 naman siguro ron. Si Ben? Si Ben doon, hapit na puting klase. Hindi ka, ma'am. Tanang mo sa ko. Ugos. Hindi ka kita. Ugos. Tanawa lagi. Ugos 7 na deron. Diya, katong gipilapan na barangay nga. Kung sa dapa, yung nga marilisan. Yung hinabang sa katong kuan ba, nag-agbay sa una paglitang, nitang. Pag-udit. Udit, pagbagyo ba, udit? Katong gipilapan sa barangay nga mag-release. Itong orientation namin. Kuha pa lagi. Oo, kaya ba dali ng bahay pag bagyo. Ba dali ato pindupad. Puno na ba pa? Ha? Puno na? O tubig ba? Amang tubig ba ito dani? Magsad-sad mo dani. Kaya ba ang tubig no? Alaman sa'y parang saraman sa'y buwagas. Wala na mga drum. Drum. Magpasok pa ba ulit sa Manila kaya na pa drum. Kita ko sa dahang kuan, yung kita. Pao na drum dito. Siya maalib ito, yung palit pag bukan, gamay ra, gracias. Barap na po, napaya.
Gamay raman tungurong ka na, bro. Sunod naman itong dato ka litro. 600 man. Huwag gawas? Debate na po mo. Alas City pa, pimura na kimpirno gawas. Init nung doon. Mainitan ano? Dali siya, lumahaw na. Alas City na. Ito, saan ka rin? Kaya. Ay, sa yung papa. Hindi na kong siya. Wala, hindi nakas pag gano'n sa basbi. Ito, dagdram. Sa manong. Kaya wag dabaw rewan nun. Ipo lagi ng dibog na Ginoo nato. Kayo magsiguan, kung bagot-bot kay lapok. Kalau polisi ka naglangit, baru gyapon si kay ito kay init. Huwag kaulihan. Sige magawan, may ngunog mga madu pa init kaysa uwan. Bigay mo na yung isa. Kahit ang nito pala. Bigay mo na yung isa. Shout kunus kia sa isang papa. Dali. Ano pa? Nga nasa Taiwan. Yari. Wow. Pwede lakaw kay mamahaw na. Tubig binyawas na bago sa bebe. Ano ko kabarog? Kabarog kapasas. Agalo no isud. Ala isud sa ngalon la. Ayo saha itu udah na. Okay. Ijabu. Di mo sibo bagalon. Sige saud. Ijabu lang di mo arang. Akang sali nagkapay sa say mo rin sa ha? Ha? Di mo ning isa. Kaya malata nga niyan sa. Di mo ning isa. Uy. Di mo ning. Ang kalon. Hindi ka umaw na ka. Tawag ko umahaw na. Kung naman ang kapayas para na. Mamukod na ko ha? Kuha na ko? Ba't ulit kagakaon? Ha? Dubang alis ang likod. Ya Kia. Kia, tago-tago. Yang. Kira ha? Ha?